Clayty, asa nang ito imong tuwini? Ang twini, muari raman turo. Wala kaya ito ng load sa imo ha? Wala man punto siya mabuhat. Uy, kay kita may bagay. Load sige ko nimo ba? I love you. I love you Sana too. all. Na Clayty, imong tuwini man na oh. Hala, twini. Ikaw na, lahi lagi ang porma ron. Lo kuya wag purman nimo marikar karon nay. Twini na, unsa man ka? Gikalintura ka? Paghilom, di tatuini. Gwapo lagi ka karon. Wa ka ni na overdose sa pills. Kita ka na kong breast. Ay! Chest di ay, kita ka! At super nimo purma ron ay aktor kay ka ba? Kisa na mo kauban, twini. Pag-o na ni mo, twini. O sa tuini, ako ang girlfriend. We! Pag sure na ay. Hi sa inyo. Unsay nakaon ni mo, twini? Nga nang nainga naman ka? Di bagay. Wala! Sige raw kasakitan sa gugma. Maglalaki na lang ta. Tagwa ko sa kong boyfriend. Uy, action star ka ayo ba? Marikar, Ay, ko tagong marikar! Budi ka akong tikaroon. ay isti, saan na may pangan nimo gani? Si twini, bago na dyan. Tawagan akong Ken. Kendan. Ang babae man gapon na, di ba? Dam, unsay nagustuhan ni mo ni Ja? Ako ang nagustuhan, ani. Parehas maghilig. Mga makeup kit. Para istorya, mga guns, mga pusin. Make up. Patakar ka niya. Basig alanganin pa na iyang dugo, dam. Shut up, B. Dahil ka nakagusto bayot sa kuwa, pero dili ko. Si Pario. Pre, yung tubig pre. Ay, salamat kayo, pre ha. May buntag boss. Murag iho ko ron. Giuhaw? Or nanginit ang panit? Barkada ka nila, ila-ila siguro ta. Pangalan mo? Makmak boss. Ken, Ken. Twini, gakos dyan. Ay, si Twini diha. Anak man na kapatira ni. Kira ka? Sa man kabi, kagrabe pa ni mo mugakos, uy. Bago man tropa. Warm welcome. Tama day twini no. Asa di mong uyab nga si Chawi? Ano uyabi? Dili day si Chawi, di kauban ako sa sabungan sa una. Tropa ra, tropa. Uy, Chow! Ay, Chow! Uy, Mr. Lim. Uy, alin na diri ah. Ikaw na, B? Unsay B? B, bigyan tika. Karag bibi diha. Dan, iyahan man ang ex, si Chawi. Unsa man jud B? Babae ka sa una or lalaki? Ay, si pangutana, dili ka torni. Lahi lagi mong porma ron, B. Lahat na ko purma ron. Tungod din sa mga kasakit nga ako nagyan. Unsa man gyud? Lalaki na gyud ka? Ambot lang. Sabot lang. Wala, wala. Lalaki ko. Lalaki. Denial mo kay ka marikar. Kinsa day ka, sir? Dam, kanay mong kauban karon? Uyab na ko na sa una. Si Maricar man na. Ay, to, anak eh. Bungol ka, bungol ka. Bungol ka, bungol. Shit mo. Dam, sultian nanti ka ha. Kanay mong kauban karon. Bayot man na. Bayot ka, B? Shut up. Maricar! Maricar! Ayaw ko guniti, Chow. Ayaw ko guniti. Asa man ka? Wala ni gudi panahon na magbalik ta. Ay, kabuhatag buang, Chow. Lalaki na gani ko, no? Lalaki na gudi ka. Isa, wala. Hey, bastos! Sige na ba? Magbalik na ta ba? Dili ko! Bayot, ha? Wow, juicy. Sa man, di na gyud ko nimo balikan. Kay mangita na lang kog lain. Pangita, Chow. Kung makita, mas labaw na ko. Gusto ka makailan sa kong bago na uyab? Wa na ko labot. Di na ko masakitan. Be? Alis be? Kabalo kong bayot ka, B. Mao nangabit na lang ko. Lalaki naman ta ko. Pero tungod sa selos, mubalik ang mga bayot! Hala, nagtumo! Imo ka din nakabayot. Puspon sa! Puspon!